Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios Samahan ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon aron kita maandam ning atong pagsaulog sa santos nga misa, hinulsulan na nato ang atong mga sala ug atong pangayon sa Ginoo ang iyang kaluoy ug pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios ug kaninyong mga igsoon, kay nakalapas akong dakuyang sa hunahuna sa puno sa buhat ug sa wala pagbuhat sa anyang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Usa na namula ako kan Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron ninyo magpiliangko sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami pinaagi sa among gipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tanang kamaahanon o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda o magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili manumpa sa akong ngalan
ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod diin ko sila patlaagi ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tawo, kun mosangpit siya, ug ang nag-antos, kun wala gayoy motabang kaniya. Maluoy siya sa maubsanon ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat, ug daygon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapuno unta sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan.
Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinagi sa damgo og mingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, og nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata inganlan niya og Jesus. Mga igsoon ko ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon mo ikaw, O Kristo. Mayong gabi sa tanan. Ania na kita karon sa ika-upat nga gabi sa atong Novena Mass or Simbang Gabi alang sa pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Maigsoon mangutan ako ninyo. Unsa man ang mahitabo kon di matuman ang atong mga damgo o kung ang atong mga damgo maplano sulayan sa tinuod nga kahimtang sa kinabuhi. What will happen to us when our dreams are met with reality? Kung mapakyas ang atong mga plano o damgo, mupadayon pa ba kita sa pagtuo o mubiya na sa Ginoo? Kitang tanan adunay mga damgo sa kinabuhi, damgo para sa atong kaugmaon, damgo para sa atong pamilya, sa atong bukasyon, sa trabaho, ug bisan sa pag-alagad sa simbahan. Apan moabot gyud ang panahon nga ang atong mga damgo mutagbo sa tinuod nga kahimtang sa kinabuhi ug usahay ang mga realidad sa kinabuhi masakit. So sa atong ebanghelyo karon si San Jose nagtudlo kanato karon unsaon pag-atubang kung ang atong mga damgo mapakyas o sulayan sa tinuod nga kahimtang. Una, kung mapakyas ang mga damgo, tintalon o sulayan gud ta sa pagbiya o pag-surrender. When our dreams shattered, we are tempted to give up. Maigsoon adunay matahom nga mga damgo si Jose. Na-engage siya kang Maria. Ingon nga karpentero siya, klaro kaayo ang iyang mga plano o damgo nga magtukod og simpleng balay nga na sila'y malinawong pamilya, magtukod og yanong pamilya ug mukayod sa trabaho para sa pamilya.
Sama sa usa ka karpentero, si Jose kay balo kung unsay iyang tukuron sa kinabuhi. Apan miabot ang kalit nga realidad o tinuod nga kahimtang sa iyang kinabuhi. Mabdos si Maria o kahibalo si Jose nga dili siya ang amahan sa bata. Nahugno ang iyang plano, bungkag ang iyang mga damgo. Kalibog, kaulaw, kahadlok o kasakit ang milukop sa iyang kasing-kasing. Dear brothers and sisters, when expectations and reality do not match, we experience disappointments, frustrations, and even confusion. Mao nga si Jose, naghunahuna nga biyaan si Maria sa hilom. May daghan dasayran nga mga kasanitian nga sama ani. Ilabi na sa mga estudyante nga dako og damgo nga makatapos sa kolehiyo o makatrabaho. Pero nahunong siya sa pag-eskwela tungod sa nagkasakit ang ilang mga ginikanan ug namatay. Mga magtiayon nga bagong kasal ug daghan kayong mga damgo plano para sa pamilya. Apan ang realidad sa ilang mga kinaiya nga mapahitason mo'y nagpabulag kanila kay sige na lang sila away o sininggitay. Mga nagboluntaryo sa simbahan nga nagdismaya tungod sa pagkahipokrito o pagkawalay responsibilidad sa uban, mga mubiya na lang sila sa pagpangalagan. Kung magbungkag o mahugno gani ang atong mga plano, damgo kasagaran ingon dayon ta, muhunong nako. Di na ako mapadayon, mubiya, mo give up na ko muundang, I quit. And for sure, Joseph felt this temptation too. Siguradong nasulayan usab kini ni San Jose. Pero ang nakanindot ni Jose, wala siya mo give up, wala siya mo surrender. So when dreams shatter, we should not immediately give up. And that is the first point. The second point is that God speaks when we are willing to face reality. Ang Diyos, andam mo lihok kung andam sab natong atubangon ang realidad sa atong kinabuhi. Ang maayong balita mo kini, wala dayon masuko si Jose. Joseph did not react immediately and showed his anger, frustrations, and disappointments towards Mary. Joseph just paused and reflected. Mihunong siya, namalandong og natulog. Ug samtang natulog siya, ang Dios misulti kaniya pinagi sa anghel. Mingon ang anghel, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagdawat kang Maria isip imong asawa. So here, Joseph's dream was not really destroyed or shattered. God has just purified or transformed Joseph's dream. Usay tugutan sa Ginoo nga maguba ang atong mga plano o damgo, dili aron pasakitan ta, kundili aduna siya'y mas dakong plano alang kanato. Nagtuo si Jose nga ang iyang damgo mao lang ang mamahimong bana ni Maria o mamahimong amahan sa iyang kaugalingong anak. Apan ang damgo sa Dios mas labaw pa kaysa damgo ni San Jose. Tungod kay si Jose dili lang siya mamahimong bana ni Maria, kundi mamahimong tigpanalipod sa inahan sa Dios ug mamahimong yutanong amhan ni Jesus, earthly father of Jesus. Ug dinhi nasabtan ni Jose nga kinahanglan una niyang atubangon ang realidad o ang tinuod nga kahimtang aron madawat ang mas daghan pang mga grasya o panalangin. Joseph had to wrestle with reality before receiving blessings. The same is true for us. Great dreams are achieved not by running away from reality, but by facing it with faith, with patience, and obedience.
Ang damgog pangandoy matuman dili pinagi sa pagdagan palayo sa problema o mga realidad sa kinabuhi, kundi dili pinagi sa pag-atubang nini uban sa pagtuo, pagpasensya o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug ang ikatulong punto mao kini ang pagkamatinumanon mo pabaliktad sa kasakit ngadto sa plano sa Dios. Faithfulness turns our pains into God's plan. Gipili ni Jose ang pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios kaysa kahadlok. Sumala sa balaod, pwede untang ipakaulawan ni Jose si Maria kay nagmabdos nga wa man siya hilabti. Pwede unta masilutan si Maria nga batuon sa mga tao ug mamatay kauban ang iyang gisabak nga si Jesus. Apan si Jose naminaw sa anghel ug mituman sa kabubuton sa Dios. Gidawat niya si Maria sa iyang balay. Mahigsuon, ang pagkahimong bana o amahan nagpasabot sa pagbiya sa atong mga selfish interest o pagdawat sa dakong responsibilidad isip bana o isip amahan. Being a husband and a father means letting go of our selfish life and embracing responsibility. It means loving even when it is difficult. It means staying even when it is confusing. May panultihon nga nagingon, kung malipayon ang imong asawa, malipayon sa bang imong kinabuhi. Happy wife, happy life. Gihatag ang kalipay ni Jose si Maria, dili tungod kay perpekto siya, kundi dili tungod kay andam si Jose, mo unong o mo panalipod kang Maria. Og labaw sa tanan andam si Jose magpabiling matinud-anon kang Maria. Mga kigsoon sa kalibutan karon nga puno sa pagluib, puno sa mga kahuyangon, mga illicit affairs. Si San Jose usa ka maayong ehemplo para kanatong tanan. Tungod kay siya nagpabiling matinumanon bisan sa kalisod sa kahimtang, nagpabiling masinugtanon bisan dili naklaro ang iyang mga damgog pangandoy, nagpabiling mahigugmaon bisan adunay dakong sakripisyong naghulat sa iyang pagdawat kang Maria. Yes, Joseph decided to stay with Mary no matter what the cost. And this is the message of Advent and Christmas. Emmanuel, God is with us. God stays with us in our darkest and most painful moments. Imagine if Joseph had walked away and separated Mary, we could have another salvation history. But Joseph didn't give up on Mary. And because of Joseph's faithfulness, salvation entered the world quietly, humbly, and faithfully. Karon mga igsoon, atong iampo, ilabi na ang mga bana ug mga amahan. Ngaunta magpabiling matinud-anon sila sa ilang mga saad, diha sa ilang walay puas nga paghigugma sa ilang asawa ug diha silang pagpanalipod sa ilang pamilya. And let us also pray for those whose dreams are shattered, that like Joseph, they may listen to God and discover that sometimes God's plan begins when our dreams ends. Because the truth is, when our dreams meet reality, our faithfulness and trust in God makes all the difference. Amen. Palihog manindog atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangamon. Magsuon uban kang San Jose, ang taong may dakong pagtuo, hinusa kitang magampo isip banay sa Dios ngadto sa tinuod nga amahan sa tanang katawhan. Ug miingon kita, amahan sa tanang katawhan, panalangini kami.
Amahan sa tanang katawhan, panalangin kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo ug mga kaobispuhan, ang mga kaparian ug ang mga relihiyoso sama ka San Jose, magsalamin unta sa Dios ng gugma, pinaagis sa ilang amahanong pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangin kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno sama kan San Jose, manumbaling o huna-huna sa laraw sa Dios, nga inanang ipadayag dihas sa mga hitabo sa kinabuhi, matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangin kami. Nga ang amahan magpakitag linayng gugma o pagtagad, alang sa ilang kabanayan, pinaagi sa ilang kakugi, ug sulondong pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Sa tanang katawhan, panalangin kami. Nga sila nga nagsagubang og krisis, diha silang kaugalingon, ug diha sa pamilya, makabaton sa paglaom sa pagtuo ni San Jose. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangin kami. Nga imuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ngalandon Teopilo Kamumot, Chelsea Valle-Pari, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangin kami. Nga pinaagi sa pangaman ni San Jose, ang mga himalatyon, makakaplag og kahupayan sa katapusang mga gutlo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangin kami. O Ginoo, tabangi kami nga magkahiu sa isip usa ka banay ubos sa imong pangamahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo, pinagi sa misa nga among ihalat, makapahimot unta kami kanimo. Himoa kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kami. Ibayaw magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanan mga propeta uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagday. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasamyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 na Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya,
Husana sa kainasan, husana sa kainasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugaling, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug dawata kini og Panginoon kabungatanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay una alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaugilingnon, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. aron paghandom sa kamatayon pagkabanahon ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahal diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ug atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, imong anak. Kay imong marang giharian, ang kahumukan himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga salakon, dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Lord.
nagawatan sa mga sala. Matagin kami sa kalihim. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako ang nagawat kanimo. Apalipan mo lang. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog og angayng mga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasab kami. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayon ang panalangin sa Dios. Ang inyong tubag. Amen. Pinagi sa lamdag sa pag-abot ni Kristo, santuson unta kamo sa Dios nga maluluyon ug punon sa iyang mga panalangin kay nagtuman kamo sa unang pag-anhi sa iyang bugtong anak ug nagpaabot sa sunod niyang pag-anhi. Amen. Magligon siya kaninyo diha sa pagtuo ug maglipay kaninyo diha sa paglaom ug magpalampos kaninyo karon diha sa gugma. Amen. Aron ninigbalik niya nga mahimayaon kamo nga nalipay pag-ayo sa pag-abot sa atong manunubos nga nagpakatao, mabulahan sa mga ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo mukon sa unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang atong santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pasalamatan ta ang Dios.